Napapagayam na imbag ka naragsak manen nga oras tayo amin nga wan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo drama itag at manipod ka ni pagayam tayo at Django saan napudpod no anagan. Kastoy man ti kunana, dir man ang biyanang, at dabak nang abakat akalugaran me. Kat pasaray iso ti asit ganda giti kakalugarak, nukas jay amagipit da. Naawi sakmet nga rod nga imutang kankwana. Kat day tati pagtarayan, day to ipadramak kan ka. Rogyak nga rod, ti agsalaysay. Ay, malasa talaga. Kaya ko man anapanan. Apay ngagpupudot ka si Mang Petjanggaw. Sinaurdang nga rod iti pistahan tatang. Nangabakak ididamaw. Agawi dak kuman. Pinili dak pala anagtaya. Anyay! Napak amin na kwarta. Nagkunang amay na mapan ka ijay. Kahit amom amay busti kwartam, no ijay ti papapanam. Sayang nga talaga di kwarta inyo. Ay, masapo lang masubot ko dahil di nahabak kanya. Anyat maramidam kay kaawa nga rudag. Ay, tatang. Ikanda man iti kwarta niya. Pangalako magay lukaw. Agdawat ka, pagsugal mo lang. Di kakit, ay napo ay, makistungan kan saan. Kino naglako kayo mo't iti buryas, iti kalman. At dabang usarak iti dayja kwarta, isuan di mo man pakipipiangan Django. Nanayin siya. Di mo'y tagpapautang kayo iti kwarta. Ha? Ay, saan? Django Barok? Ang dinamag to, pwede iti lugar tayo nagpapautang kayo. Pinautangam ka no mo da jiri kan jubiling. Ay na, nagpagpakaasid ang umutang da. Tausaran da ka no nga agabrod, Django Barok. Uray ka no mo da anita kan marilaw. Pati ni pulot. Pinautangan niyaw. Agpaiso aya? Wala ta nagpagpakaasid amat. Pagpuunan da ka no iti negosyo. Masyanak mat kadakwada, iso pinautangan idan Ay, siya mambangarot ti pautangan nyo, nana. Ay na, sikapay mat nga da trabaho na ti umutang, Django. Ay, kwang. Kasapula lang amin ti kwarta, nana. Pangnayon ko lako may ti bangunag ang negosyo. Ha? Agnegosyo ako, nana. Pumanawak to ni ti trabaho ta nagpasi ti sweldo iti dayja kumpanya. Kwa Barok? Bayada mo adagaws. Promise, nana. Apay, paano ay ako matiutangam? 50,000 ko na. Anya, ay, nagdakilan. Dakil mo tati yung pautang mo kada anita. Ala na, nana. Bayada mo lang. Ay, urek pa rin to mga kitisang wana niyaw. Nuka siyang dalaan. Ala na, nanayin siyang. Please. Maala, mabitla ang nga rod, Django. Ay, problema ti pagbayad ko kaninanain siyang Marilo. Uri siyak nga rod, Anita. Inton bigat ti imbaga ka pa nagbayad ko. Nga mawampay lat na diskitara ka kwarta. Imbagkan ka Tainton bigat pa lang ti panagbayad mo. Ngamsyak ngay, idikalman. Apay no inta kasarita ni nanain siyang Anita. Makipagpakaasi ta. Ngaikan na tapay ti pawayway tang aldaw tapno makabayad ta. Ay una, nasingpat mo't ninanain siyang. Saan anarigat akasarsarita dayjay? Adto ti 2 kilo at tarong nanain siyang. Itad ko kada kayo. Ay, adto'y matidwar put apit chay, nana. Itad ko kada kayo. Kahar-harvest day ta. Ay na, lako yun samet na kita. At bayada ka, no ko Ay, saan na, nana? Ay, nakaumay kami ta. Umay kami kumamakipagpakaasi kada kayo, nana. Awampay ngamin pagbayad mi kadagiti utang mi kada kayo. Eh, numabalin. Ikan na kami kumapay iti pawayway mi. Agdiskitar iti pagbayad mi, nana. Ay na, no talaga gawan akit. Anyagay nga rod. Talaga akasta. Mauatak day ta. Ha? Saan kayo nga gunget, nana? Saan? Apay ko mga agungetak.
Maawatak ti sitwasyon yo, tanagdala anak matdagita, hindi babasit pa'y dagiti anak ko. Masursur ko matidi amin ang kakabagyak nga utangan Tanagriga mga ti panagbiag ni iti Ay na, agyaman kami nga ron, nana. Wen, awan na nyaman na, maawatak dayta. Ang umita, napintasan ti biyagyaw. At daamin na ija abroad dagiti 5 anak yaw. Pau-pau itan da kayo langan iti kwartayaw. Wen na, dayta mat ti pagyamyamanak, tasaan imot dagiti anak ko. Amudak atalyawen nga inada. Kasta, di kay pa'y nagbayad, iti utang yung marilaw. Saan pa'y Django? Iso anak kisarita kami nakasingsingput sika. Mawatan na kami. Aya, kano nga timbagayo apa nagbayad yaw? Awan pizza kenal daw ngayon bagame. Basta ko namin agbayad kami tulatan no makadiskitar kami iti kwarta. Aya, ay inak to mamang makisarita, tanay. Hawan pa'y malapagbayag ka. Wala ka magaya makasarsarita ni Nana Insyang. Nagsimpo magaya. Django, sigabat gayam, sumarag ka Barok. Ha? Ay, agyaman na ka. Ay, Nana. Umayak ko mamakisarita. Diyak pa'y lang makabayad iti utang ka. Nausar ni Butay na magapagbayad ko kuma. Ay, intaray ko nga minyamang ko di hospital, di rabay. Apay, naganano ni tatang mo? Kwa, di makil ka no dalam na. Anya? Hala, biglaan sa dayta sakit ni tatang mo Huwag nga raw. Ay, awanain. Dandanin sa amit kapit ni tatang ko, Nana. Kano da ka no taning tibiyag na. Anya? Iswa makipagpakaasyak ko ma. Di da ko mapwersaan. Nagbayad iti utang ko kang ka. Tatalaga nga, wampay kwarta. Bala, saan ka pwersaan Barok? Tamawatak dayta. Agbayad kanto no adda. Anyat mabalin ko ngay no awan. Agiinawat tayo Ay, agyaman na ka, Nana. Ay, nanagsimpak kay mo ataon. Ibagam nga rod ka ni tatang mo tagpaimbag Barok. Saan sa mga aging bagay? Nakaro nga minan ti sakina. Ang kaya napay mga mintagbyag. Iso nga igagatangak iti agas na. Katuan noan niya ti imbagada at tumarin na. Ipatumar mo, Django. Ay, ti problema nga ro ka. Awang maigatang iti agas ay. Iso ano mabaling ka, naiunak ko mati utang ko kada kayaw. Agparinto mga kmanan iti sangwanam, Nana. Ay, tumakder ka, Django, tumakder ka. Pautangan da nga ro na. Wen, malalala, tumakder kan. Mano ayat ti utangan manan, Django. Ay, agyaman na. Ay, kwa, 50,000 pesos kumamanay. Tanangin na nga minti agas ni tatang kaw. Bayada mo lang no maalak tayo naglakwak iti daga. Idi ba nga barangay? Hadaya inla ko madagan, Django. Adana na. Kagkagudwa pa'y mula na bayadan da. Singirit taon tayo so ti pagbayag ko kang ka. Sige nga, Rod. Ngam kas iti sigod, Barok. Adamanan ipapirmakan ka, wan. Ay, why, Nana? No problem. Warak man. Nay, papanamayaman ng tatang. Pumanak na kayo na. At mapangkugatangan ni J. Ilay. Ay, ang gatangan niyo. Tasya mapan kumatangay. Ay, apay magagat ka. Wine, di kay arwar-arwar. Di kay pumanag na. Tamang ano niya, pati mapasamak kada kayo ikirwar. Na, ay, apay akas na ti bagbagamay. Saan kami tasigod akas ta, Django? Basta dito yung kay lakad di palay. Ikaw, pupukay ti siligyaw no isaw. Anya? Sige itagrubwata ka. Hindi da kunikan, iti paggatang ka. Tadda kwarta. No kasta? Nakabayad kan iti utang mo, Anita? Wen, Marilo. Sika ngay. Kagudwa pa'y lat na itid ko. Takurang mo din na diskitarak. Sana balit na singpat mo ni Nana Insyang. Wen nga rod
Ay, naimbaglakit din taman nakaawat day siya kalugaran tayo. Nakitam di ka barbaro alugan na. Wen, ay, sinukatan nan tay daan alugan na. Ginatang kano dagiti anak na dayjay. Regalo da kano kankwana idi nagkasangay. Wen ka nga ron. Kastama lang, tinasagap ko adamag. Kita man lang agpaiso ti biyagan niya. Marigrigat kano laeng idi ninanain siyang. Ngam inkarigatan na kano a pinagadal amin nga anak na. Kat nagabrod da amin. Kat ita, mayatan ti biyag na. Wen, Anita, nasingpo nga min ninanain siyang. Iso ana asidag ti grasya kan kuana. Nanain siya. At na maisadgis ka. Ha? Adi day ta, Django. Tangay ka na yung kang pautang. Apay no, paporsinto. Di papautang mo ngay. Ha? Tapno damagong ko na mga papautang na. Paporsinto iti ore 15%. Puno 20% pa kidi ano isaw? Ay, saan, Django? Diyak kayat ti kasta. Nasaysaya at ladya kun agpautag no paporsyento agpailaan. Ah. Ay, wine. Ay, nana. Into next week di pa nagbayad ko iti utang ko, ah. Ay, so ti pa nagbayad, ginaggatang iti dagak, ah. Ah. Ay, nasaya at launay abarok. Iso na lang, ta. Kwa? In hospital ko man ni tatang ko idirabda, ay. Nakunpain man. Anya? Kumustan nga ni tatang mo, baro? Nakapsutan na na. Di pa'y makabago na. Nakadaya perlatan. Agam mga upayan. Dandanin sa tiapit ni tatang kaun. Anya? Dakpay kaya't namatay tiyamak na na. Iswa pagasak. Gamay na. Ay, mabus-buson medyo ospital. Anya? Nagparinto mga manan iti sangwanan nyo, nana. Ay, sus. Tumakdar ka man, Django. Diyak kaya tikas tangar, aramidam. Ay, nayunak ko mati utang ka. Tay, gulpik abayadan into next week. Mano-mano na yati utangam, Django. Ay, uri 50 mil lang, nana. Tanangin na mga rodreagas ni tatang ko. Tumakdar ka nga runditan. Ha? Pautangan naman ay. Wen, mala, tumakdar ka. Hops! Agyaman na ka. Ay na, maara ko. Kagyaman. Ay, di nakarakupan na, Django. Ay, sorry ah. Diyan nga may mas balan. Tiragsak ka. Ay, bali 150 ki amin ti utang ko kan kanya, nana. Ay, uri kami ti porsintonan. Awang problema. Ay, saan? Diyak kaya, Django. Indak man ni Store Django. Di kay rumrumar. Urar kay larwar manain. Ha? Apay ay alap dan nakarumwar Django. Basta di kay rumrumar ta nagpudot ti panawang ko na ni. Ang mga numahit stroke kayo. Anya gatangan nyo ay kasi akong timapan mang gatang. Ay nakla ko mag-standby bit i Store. Nalamlami si Jay. Naparir ti again. Indak man mangan iti ice cream. Isa akong timapang gumatang iti ice cream yaw. Manok gatangag aya. 5. Ha? Ay, may salayo nga. Marilo, diyak matan makikita ni Django. Makikita yu pa'y? Sagpaminsan lang nga, nana. Apay ka day? Kwa, awan. At nga minsaritaan mi. Kuna na nga umay ija balay. Ngam di matagparparangan. Ay, saan ka di pa nakabayad iti utang na, nana? Saan pa'y nga rod balasang ko? Ay, itinasaya at ingkayla danunan ng iji balay da, nana. Sige man nga rod balasang ko. Apay, di kan sumsumrek iti trabaho Django. Nabayagan nagikata ko na. Kanayon na to mga tantipos may. Makauma. Apay kami naya. Ang mga nadamong basol mo. Maladaw alabas si kaya nga kidi. Nagikata ko na. Tanya, kahit itilatan piyesta at ayaw yang bawa anak kao.
Agsapol ka iti sa balya pagtrabaho ah. Unto ka di? Kada nagsanling alugan iti bataw. Ha? Wala, tayo mailogan ni Nanay Insyang. Tao po! Umayak man! Katang! Yung kayag lamang igisilid niyaw, darasin niyaw. Ah, Katirami na niyaw, agida kayaw. apay apagintay na. Kung basta yung kaagida. Mina, mabilang ta kusukusuan ti bukyaw. Apay ako suntibok ka. Nukas lang masakit kayo, ha? Imbaga nga mina nakadalit kayaw. Anya? Mabilang, ha? Tay na mga laitioging, tay kaktioging, taglawlaw ti matayaw. Nukas lang. Ay, antala ka! Sikat yung pamarang ang masakit no kayat mo. Ha? Tila yung pagbagam kayam kinin siyang. Ay! Dumanon kain siyang! Ha? Jaklahin pagaro, pakabalan nakapagulbudan ti anak mo kapsat. Nagtalagakan ko na, nga pulbod gayam di anak mo. Pasensya kan kini diyang bukabsat. Ay, mangipapay na dya tao. Inuto-uto na kagayam. Huwan nga rod. Imbaga na naidalit kan. Tadakano na nang sinasakit mo. Saan gaya mapuno? Kaya't ko kumamagkasarita ni Diyangko kapsat. Ay, narimbuarin kabsat. Nagnangarot ijilikod. Ay, mabayin laki di dayjay. Kinawa mo pagbayad na iti utang na. Isong aglimlimingin ah. Ang embayam, tano agawit ka taktaw. Pwersa nga agdiskitar iti pagbayad na ka. Kuna na nga dain la ko na dagana. Puno ay kapsat. Ay na ako. Sa napuno na itakabsat. Anya, ay sus. Awan nga ruda na. Kasanupay ngay jay utang na kanyak. Ingkakasarita itinasayat ni Kabsat Insyang. Ay nagalas di aramin mo janggaw. Pinagbalinak pa'y gaya man ang masakit tapno makautang ka. Nagawa na pa'y mau. Pasensya kayo na, tatang. Abay! Nagipipanam iti inututang mau. Impabak ko iti piyesta, ha? Day tanti bagbaga ka janggaw. Awan lang nga ro trabaho mo. Utang ka pa'y lang nga utang. Kasano nga raw ang makabayad ka ita? Ala? Di kay ka di madanakan? Tadapay mo last option ka? Tapno malusutak da ito yung problema? Opsyon nga. Apay, kanya na ito opsyon nga yung bagbagam janggaw. Nasaya at taimay ka, Diyangko. Manunarabi ajak makaturturog. Jak may turugan ti panang lukom kanyak. Sorry Nanay Insyang. Mababain ako unay kang kan. Ang sana ti may papaniti utang ko ti makagapaw. Nuapay ngayon mayak. Insyang. Ha? May papanray to iti marikrik na kang ka. Ha? Marikrik nam nga? Ay, kwa. Nadibila betin tiri na kang ka Insyang. Agayata makangkan. Anya? Ay pag-aasim, Diyangko. Sana siya ti paglulukwam. Agbayad ka kit din iti utang mo. I love you talaga Insyang. Saan ka mo't paglulukwang kahit isun sa adya nakaas-asawa tasi kan sa ti makaginasa ka. Di na ulawan, Diyangko. Ti kunam, jak makasiro kiti kastangar aramidam. Maipit ka nga minan. Iso akastan ti ibagbagam. Gaputawan pagbayad mo iti utang mo. Arman nakon. Tapno malibre ti utang mo kanyak. Ala, samot Insyang. Ay di nakpagbalbalinan gawan ammo na, Diyangko. Ammo kon ti plano. Iso asana siya ti lukwam. Anya. Agbayad ka kit den. Di mo urayan nga agdaromak, Diyangko. Agdiskitar ka iti pagbayad mo, tapno di ka idarom. Inaram ko ni Nana Insyang tanuaklo nanak malusutak ti utang ko. Ngam saan anag kuriti kas jay awagas ko. Kas taunay pungtot na kanyak kat pinangtaan nak nga idarumnak nujak makabayad ken kuana. Ing karigatak nga road tinagdiskitari ti kwarta kat binayadak ti kagudwa. Kat timat kagudwa ing karok
Babaan ti pa nagtrabaho kan kwa na kas hardinero na aging ga anakabayada. Alakastan, to'y pagayam mo, Django. Among pagayam Django, saan ngamin ang nasaya at timang gundaway itipada at tao. Saan nagaputan na singpot ay tao kan kakat gundawayam matan nga utangan. Agbayad ka tapno makaulit kan tumanan nga umutang kan kuana. Katipay dakas, mapan mo lagayam itay-taya at utangam maakwarta. Asino matisan amasuron itikasta nga style mo nga ay. Umutang ka tapno da pagsugal mo, sana may parbang tikasta. Agtrabaho ka kitday tapno da pangalaam iti kwartam. Kat ijam ti agbisyo tapno makaurnong ka. Kat mapapintas mo ti biyag mo. Ala papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Django. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para describe kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Manang Biyanan! Makablawan, titunggal may sa itinaragsak nga oras ngayon kay panagbuybuyak kan panagdangdang nga kita. Daway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo drama itak at manipod ka ni pagayam adyo dito sa napudpuno anagat. Kastoy man ti kuna ni pagayam dito. Dear Manang Biyanang, nagtrabaho aki dya abroad iti adu atawan. Kat kabayatan ti kadak iti abroad ngimmato ti purwak. Ngamrogyak tag salaysay, sakpay ti panag-abroad ko. Adakwar tayo dita, nanang. Ay, awan. Apay aya, Judito, anak ko. Kasano nga taday tuyang. Naibos mo ti inutang ko akwarta. Ay, sapay awan kwarta ka, anak ko. Ay, ano ti utang ka? So, masapo lang makabruda. Tapno makabayad ang mutay. Uri ko ano ang dadaga, mapalin nga isalda. Ngam awam mo't. Amo mo't, makital-talong tayo lang, anak ko. Ngarap. No, apay mangamin ang awam mo sa nikwa tayo. Dagiti daddo maapaday o babakay, naglalawa mo dagiti dagdagada. Ay, suda, tabak nang da. Ngamda kami, talaga nakurapay kami. Grabe mo da kinakurapay day tanana. Nauma ako niti kinarigat tibyak. Iso masapo lang makabrudak. Tapno bumak ng taymag. Alan na pray. Bayadak tumuilang no makabrudak. Ay na, pagpatariman mi ko maitibalay mi ti urnong mi akwarta, Judito. Sana pala at adakil mo ti sweldo nila kay mo bro. Makaurnong kayong tumanay. Ha? Kung bayadak kadagaw spray. Si kanto ti una ka bayadan. Apaman na makabrudak. Promise. Ay, kwa. Kasaritak pa'y nila kay ko, ah. Ay susana na. Ang mga no di na kayat. Ibagam tulatan na nakabangkaw. Anya? Ala na pray. Kakasyan na ka di Sigalati ang mukha maasit gakay. Wala, pray. Sige na. Unay. Pren ka, pren kanya. Katsan mo't asigo na kasta tiyawag mo kanya. Kino agprinta mo ta talaga? Si kamay. May kawak lang amin, Judito. Ay talang awagan na iti pren. Tila mamadlaw mo pring. Alaki din Pautangan na kaun. Ure, porsyento mo na ano isaw. Ay saan? Diyak kaya't tikas na. Sige nga ron. Mabit lang, taited ko ti ututangam. Ngam ne, sikreto tala nga. Di mo ibagbagay ti sabali. Tamangan no maamuan ti asawa kat ungtan na. Well, promise. Sekreto lang. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta ka ngay dito abroad? Ay, kakastuya Mabambano ka na yung dataw. Nagrigat ti trabaho ditaw. Kasla kaya ko nga rudin ti agawit na lang. Anya? Di pa nalpas ti kontrata magawit kan? Ay, ako nga raw. Babawi ka nag-abroad.
Nagriga mo gayam ti biyag dito abroad. Ho, lawlaw ang kaw. Kita nanos ka Nanos lakit di dagiti amaw. Wait, naanos damay. Game narigat ti trabaho dito eh. Ho, makawawi na kaw. Ay, unggayam. No, adagdamag kada kayo. No, anya ti trabaho ko dito abroad. Ipagayo asimanak dito ya. Anya si man kay magpagabag. Kano janitor ka dita? Ay na, basta kasta ti bagayaw. Kababain, ibagbagayaw, janitura dito eh. Siman kunayaw. Wano manager ti restaurant. Wano hotel kasjay. Anya? Sige itag, trabaho ak man nanang. Inlibas ko lati, mawag dito kasilyas. Pagdalusa manin ay, rumwad na iti bukil-bukil ti matak no kastoy lag. Sige, babayan nanang. Di ko na ka. Siman, wano manager ti bagayo at trabaho ko dito abroad. Nawatan niyaw. Di kay pau-pauitan ni ti kwartayo no, di yung tungpalan ti bilin kaw. Sige, bye. Anya ka dito ababain ta umanawag. Hello! Apay manin na ya? Ay, Judito, agyaman ang tasinong batang tiawag ko. Apay ayata umanawag ka? Eh, apay ama kaungat ka nga eh. Disturbo ka nga main. Kini, busy ak iti trabaho. Ado dagiti papeles sa nas ka na pirma kas manager. Ha? Manager ka dito abroad, Judito? Wayne, manager iti dakila kumpanya. Ha? Kulak no janitor, tinaplayam ididita. Kaya Wayne, gam na promote ka dagaws. Anya? Naimbag man? Na school graduate ka matla pa na. Nalalay nga ngamingam itisi ka. Iso nga automatic ah. Ha? Angam, aba ita imawag ka ah. Ay, kwa. Damagag la ko man, wadan may bayad mo, itinutang mo kanya. Ay, unay kamutin. Di mo lang maiturturugan mo aday nga utang ko. Agbayad akto ka day. Kaano nga eh? Into nagsweldo ka ha. At tangamin nang usarak iti kwarta. Iswa, jak pa lang makabayad ita. Kuna ba't asyak ti una abayadan, idi? Hindi kanto mo makawawat. Sige, bye! Naguli mo na dyan babae. Ay, i-off ko man lang ti cellphone ko. Tapno awanan ti mang singer ka niya. Uri gayam si kakat inutangan ni Judito. Wan, kinuna na asyak ti una na abayadan, idi. Di na matinungpal na idi akarina. Ay, makaungat pa yun kas dyan nga awaga. Ay, padatang rod Ibagbaga na pa'y ang manager ka no ija abroad. Patpat yung mata dyan abulili ko. Jak mo patyo na talaga ako. Padak mo lang awan na ilupas na. Ag manager kay Den. Kalukwan day ta. Nana Selma, madamag ko man laang. Nagpawit ka din ni Judito iti kwarta kada kayo? Ay, kwa. Nagpauit allowance ko lang. Pagtimpauit na balasang ka. Kat, tay utang na kanya ngay. Ay, tsaka mo Kunana mo dadakkel ti sweldo na ija abroad. Di mga ron nagbayad iti utang na. Ha? Nagsukat san iti FB account. Andiyak ngamin makontak ti sigud nga account na nana. Ay, nadyak ka mo day tabalasang ko na sa anak mo na Facebook. Pakibagayon to mga ron nga imayak nana. Ibagayon nga agsingsingirak. Sige, balasang ko. Ibagak no umawag manan. Hello nanang. Anya man na iti bagayon. Kwarta manain. Hinal daw nga may, nga daw may agsingsingir dito'y balay. Ikaw ang mabaitan ko, anak ko. Aya, Siyak mo ti umay na rin-ragan dito'y. ay kay bagayo nga aguray da. Makaawid akto lang ta itong pak kadakwada ti dolyar kaw. Ay nani kag tangtang si, tama di kasta anak ko. Ibagayaw nga awan pa'y sweldo. Ibagayaw na dili iti 5 months. Anya, Singir dala singir. Kunang mula nagdakkel ti sweldo dito eh. kaipalpalas to mo mga pinadakil ti swildong dita anak ko. Siyempre, namnamahan na nga na pagbayad mo. Ay, awan pa'y kwarta. Ibagayaw na dili iti 5 months ti sweldo. Pag-ipipadam ti swildom ay anak ko. Ururno nga ka. Balak ko ti agbala iti dakkel.
Una ang bayabayadan na iti utang mo. Maudid na kita nanang. Nagbayad ak tao ngum saan pa'y nga ita. Tanay, awan na talaga ti kwartak. Ay na, nagpipintasin na kiti ababalay. Adugahan tila dawan tinapipintas ababalay dito yung social media. Ay, nangkitak man iti tuladag a design dito. Dito. Simple ngayon napintas may. At tapay basita swimming pool na. Ay, na nagmayata ay. Ay, dito bay. Napimpintas man ang dito a design na. Ito store sa balay. Ada mo tiris na. Ay, dito bay. Napimpintas man ay. 5 stories. Nagpintas mo tin ti design na. Pagbali nagto asalas ti first floor, ti second floor kusina, ti third floor CR, ti fourth floor isunto ti silid mi kanina na. Kaun ti agbaling asawa. Ti fifth floor isunto ti opisina. Mayat na ti 5 stories sa balay. Sakto mo agpuk-kapuk iti fifth floor ti balay kaw. Poo! Banggag ti sa nga barangay ti Pukawaw. Awanan na talaga, Bensay. Nang lipatan di ka mo bata. In-block na kon iti Facebook. Una ron. Manon atawan tinapalabas. Kalagaasaan na nagparparik na apulos. Masyanak pa yan ni Jay Inana. Kaisun tireng-rengen ti tao. Wan nga rod. Kinapudno na. Nagapa kami kanila kay ko. Hindi naamuan na ang pinautangan ni Judito. Hala, sapay ko maata makapanunod tumutlaan katagbaya dun. Nay, nagdakkelan ti may patpatak dara balay iti abay ti balayaw. Kakaselma. Ay, wan. Kakaulang. Balay ni Judito. Nagdakkel ngay. Kasta mo ti kaya't nakaka. Kat, nakabayadan iti utang na. Nagadot ti nakautangan na dito lugar tayo. Nga mawan sapay ka nooray may sabi na yadan na. Kano nga gawid aya? Ay, dandanin kaka. Hintun umay abulanan. Ay, kastaya. Makabayad mo't siguro niti utang na paman na makasangputan niya. Tauray jay ka nakak. Agrik-reklamaw tanda mo na kanuutang ni Judito kang kuwana. Nalpasan ti balay mo, anak ko. Apag iso ti sangpet mo, mabali na pagnaedan. Nagpintas na nang. Wen taginas to sampay iti husto. Eh, wala ta, di tayo na napanturnong ko ako naman. Manuatawa na nagtrabaho ka dyan, bro. Kamuloan na pagpalay ka. Mga sawa ka nga ruda na. Wento ito na masirpat ko ang baknang. Baknang, ti kaya't ko nga sawain. Di ka unay agar-ara pa, panak ko. Tanasakit, no mapaay ka. Nanang, bugwan nyo ti sa kayaw. Sabay nga umunag kayo ti balay, tanay, marugitan ti tiles na, wen? Mala, sana balik ta dito'y daan abalay ti pagkaadak. Sa anak anay ruam iti dakkel abalay. Dito yaklatan, anak ko. Umay kami manjo dito. Nagkukuyog kami na nakautangam. Tabarang masyan ka kada kami. Ay, Judito. mabit lang. Uri kayo, di kayo basta umunag iti balay kayo. Ay, Dito'y kayo lang balkon. ay uwan. Di ka matanagan. Dito'y kami laang. Ganun saan na kami napagtugawan. Takababain matkan ka. Umay kami kumagsingiran, Judito. Ha? Kasapulan mi una yung ti kwartami nga inutang mo. Mabit lang. Apay, adamay pakita yung akasuratan. Ngayon mo't utang kada kayo. Ha? Ha? Hala, irwar yaw no da kasuratan. Ipakita ka niya. Awan tanagtalagak mat nga rod kan ka ide. Kan insekreto talaang dayjay. Tadyak kayat amaamuan nila kay ko. Uri siyak. Awan ti pinapirma ka kasuratan kan ka. Tanagtalakak kan ka, Judito. Ay, awan da kita.
Nalakat ag partot iti sarita. Isu nga agawid kayon. Tanawan maipakita o kasuratan nga imuta nga kada kayaw. Ay awan maited kaw. Isu pasensya kayon. Ay na, matitikas na nga raramidam anak ko. Agpasbasol ka. Apay pagliba kam ti utang mo. Katpudno mat anak ka utang ka kadakwada. Saan ka kadi amabutang itikas na nga aramidam? Kasanunoy darumda ka. Awang kabuteng kaw. Hindi dak tumabalin nga idarom tawan pamanagnig da nakautang nga kadakwada. Awan magkasuratan. Ay na, nagluk na yung hindi pa kita. Oops! Ay, apaw, naglanuyot na kita. Ay, nagbunga maglati ato arigrigat ko jabrod. Da ito yun, ti bunga ti ado alingkit kaw. Puyat kanda mapay. Urag may sak dito balay kaw, tanaragsak kag latamay. Di mo kaya ni nanang ti magnaid ditaw. Tadi tadaan mo't abalay ti kaya't napagnaidan. Ay no. Ay, makaturturo ga batad. Yunip ko mapalag. Kapag isunto no, maluto tayong saan ko karne. Naangarton, makaringan. Ay, asok. Ne. Apa na asok dito balay ko. Oh, sus. Maur-uran mo ti balay ko. Ay, karuna! Tulong! Tulungan dak! Ay, maur-uran ti balay ko! Kakaruba! Tulong! Ay, nananang awanan. Naura man ti balay ko. Jela si Arte nagbatay. Huwag nga ron, anak ko. Awanan ti nagbambannog ang ijabrod. Alaw, gusto. Di ka nagsangit. Agyaman tayo ti Diyos, ta saan ka nairaman anauram. Apay nga minabinaybay abdi luto maya. Awanan. Sayang, tinapinta sa balay mo, anak ko. Ang panunuta, anak ko. Nagandayo tinakay turungan ti imatang mo. Pampanunot at tinapasamak nanang. Mamiris mo ka din ti bindot mo, anak ko. O nanang, pagbabawyak ti panang loko kiti padak at tao. Nakarma aksa. Amo ka palagip tayo ito'y kanyak nanang. Ti pagyamanak, sa anak ang nairaman ang nauram. Tapno dapay gundaway ka nga agbabawi tinagbasulak. Mamiris ko nita ti amin nanang. Diyak kahit adakdakas pa iti mapasama kanyak. Iso nga inakagkid daw iti pamakawan kadag iti nakautangak. Tamo, ano ti agsaksakit tinakam na kanyak nanang. Wala. Kasta ti rumbang, anak ko. Nakasapol akong iti trabaho binsay. Kit ikarik ati uman aswel daw kat bingbingayag. Ta ibayad ko amin kada kayaw. Ni, nagsayaten adamag dayta, Judito. Ay, pakawanan dak ko maa. No pinagtali ko dak ti utang ko kada kayo iday. No basta, malagip mo ti utan mo. Kinapudno na. Diyak nalipatan day dyan. Agin lilipat aklay day. Ta talaga diyak kaya ti agbayad. Ngam di nak magpagulimakan ti konsensyak. Isong agbayad ako ni ti utang ko. Iso na lang nga, tadya mo may gulpi abayadan na. Ininuti lang ta abayadan na na. Ala, awan problema. Ayos lang ang kanya. Naimbag nga oras mo, Alma. Ni, si kamat gayam dyo dito. Sumrak ka. Ay sanayin. Umay kulay dagas na iti hulog ko kang ka. Ha? Pasensya ka na. Ano, Jack, may gulpi abayadan ti utang ko Ano sa mo na ti binulan nga iti ted ka? Ay, Juan. Awan problema iti dayta dyo dito. Tinapatag, makabayad ka. Ay, pasensya ka na, tani. Saan kami matabak nang? Tauray Jack ko man pabayadan. Ngam kasapulan mi mat ngamin ti kwarta. Tadaan nak mi apagad adalon mi. Agyaman nakit di taman nakaawat ka. Ala, awatam nga rodon ti hulog iti utang ka, kabsat. Agyaman nak dyo dito. Ingad ko nga rod tinagtrabaho kat inininot ko abinayadan dagiti utang ko. Aging gaan na bayadak matla.
Kat hita makikabkabalayak manen kininanang ko itidaan abalay me. Alakastan, to'y pagayam mo, Judito. Ala, adapay gundaway mo ang mga barwanan. Mangrugi ka manen. Igaad mo tagtrabaho tapno makaurnong ka manen. Ala, gagayam ditan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Judito. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Manang Biyanan! Hello papagayam, naimbag nga oras yu amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan nga intay basa ita kat manipod kanipagayam tayo nga ibang sana pudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, adamat kapadasa kakayat ko apay drama. Dahito kapadasa kat napasamak idi nagtrabaho ti anak ko iti sa bali ang lugar kat siyak tinangaw-awer kadagiti duwang anak na. May isa single mom tanak ko. Iso nga isulaang timang isaksakat kadagiti apo ko. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Ala ele, siya kon ti mga awer kadagiti anak mo, tagsapol ka iti pagtrabahwa. Alaman nga rod nana, tani, ag-eskwela dan doon nga maumpay lang trabaho. Iso nga rod nga awirak idan. Awan ano kastamlatan, agbisin dagiti anak mo. Iso nga aggunay kan, oray tanapusot meten ti naudi nga anak mo. Iso nga agtrabaho kakitday. Ay, apag iso friend, agkasapulan kami iti trabahador iti resort ti amo. Iso na lang ta para kusina. Kaya't mo tagtrabaho iti kusina? Ay, kayat ko sa anak anapili iti trabaho, fe. Tulungan nakman nga rod a makastrak iti trabaho. Sige tay bagak to ni boss. Nasing po di boss may. Kan amin nga inrekomendak kang kuha na kainawa na. Kasta ka di? Ay, mayat nga rod no kasta. Kat itapay lang, agyaman nakkan fe. Mano kano ti sweldom ngay iti dayja resort, ele. Minimum ka no, nanang. Ala, mabalin mo ito na. Ala, anusam nga rin tagtrabaho. Kasanaw, agabang kay ti dayja lugar. Medyo adayo nga min dito'y lugar tayo dayja resort. Mabalin mi kano ti agistiin no kayat mi, nanang. Ngam no kayat mi mat, mabalin mi kano ti aginawid. Marigatan ka no aginawid ka. Agistayin ka kiday, tapno makainot ka. Agasam nga'y taplitim iti inaldaw. Kailiw ko dagiti anak ko, nanang. Ay naawan ti rumbang apagdanagam, ta saan mi abaybayan kinitatang mo dagiti apo ko may. Pasensya kayo, nanang. Takas jay mat ngamin tinatumpungak nga ama dagiti anak ko. Pamilyado ken babaero. Ay na, baybay amon dayja lalaki. Awan serbi dayjay. Agburak laang tidara. Iso adimon ipalagip dayja lalaki. Igaed mo kiday tagtrabaho. Tapno adda pang biyag mo kadagiti anak mo. Wan, nanang. Punso lakay. Bantayam man paylaang dagiti apo ko ta. Papanaman na ya. Agbiyahe Inak ituludan iti natengken prutas jay anak ta iti ayan ti trabaho na. Napaisan nga gawin na ya. Jak amaw, busy siguraw. Iso asyak ti mapan iti ayan na. Ay na, panagsusweldo inton malaman, Eli. Wan nga rod, fe. Ay na, makaparagsak si kano aldaw ti sweldo. Wan nga rod. Ay na, agawin ak inton bigat. Inak igatangan iti gatas dagiti anak ko. Nagpakadakan ka ni boss? Ele, ada bisita! Ni, anda ka na bisitam. Ingkakitaan biyay. Ay, wan, fe. Sino kay nga tati bisita? Da kayo matgayam, nanang. Apay ngay may kayo? Ngay,
Apay, di mo kaya ti umaikaw, Ele? Ah? Ay, saan man? Kayat ko mas dawak lang amin ta kinalaat dakmat. Kan plano ko mati agawid inton bigat. Ay na, di ka nagaway. Tasayang ti pagplitim nga agaway. Nanang, dagiti anak ko ayam da. Binantayan ni tatang Mau. Imaya, taumay ko itad dagito'y prutas kan natang. Naimbag lang nga abas tumuta. Ipadawat mo iti bus Mau, no di mo kayan. Ay why, nagsweldo ka. Saan pa'y nanang? Inton malampay laang. Sige, tauraya kung ti sweldo manakaw. Nga makaburing mo ti aguray. Wanaw, inak pa'y laag swimming iti swimming pool yaw, anak ka. Librin sama no siya, tananang nak. Ay, sige. Kay aglanguyan, tabayadak latan ti intransyo. Takababain iti bus mi. Oh, ato yan ti sweldok nanang. Buo da ito'y asweldaw. Awan kurang na. Nang kastayak iti allowance ko, nanang. Ayag mo amin ti sweldom. Tasyak ti mangikisay iti allowance mo, Ele. Ha? Oh, di kag mulagat. Alan, yag mo amin ti sweldo. Ato'y nanang. Agasam nga iti ingkisay mo. Nagdakal. Aha. Ato'y ti limagasaw. Day tati allowance mo. Ha? Libre ti kanom ni Taoy. Libre ti sabon mo. Libre amin. Iso nga awan nga ro ti paggastusan. Dagi jay anak mo ti panunutom. Dumakdakkel dan. Iso arumaw rawat da. Gan kumatangak pa'y gayam itibado da. Tanabas si tandan dagiti bado da. Makabulan lang awanak? Nabasti tandan dagiti bado da, nanang? Ay na, nagbiit a dumakkel dagiti ubing itan. Kan gumatangak man iti vitamins da. Tanagkukutong da. Iso asapay kuma, tamaawatan na. No apay nga alaak amin aswildom, Elay. Saan ko mga saksakit tinakam mo, No paggatasam dagiti ubeng punsaw, saggay sala ako tsara, tapno saan anabuslaw. Anya? Apay, di pa'y nagsweldo di anak ta aya. Sana nang tayo, iti itigatas na iti anak na. Basay, ti sweldo na ijay. Iso ang masapul nga aginot dagiti anak na. Ay wag, gimatangak iti karnit baka. Inutuman, tanaban nugak anak itsinda itay lakay. Sige. Anya aluto aya, ti kayat mau. Kompormain, basta ka imasam. Kun agawa am ti agluto, tamabisina ka. Mga tayaw. Kaya nang itapukot na. Tay gawa mo ni day, ti kananda. Nangandan, pinaglabay ko ida iti asukar. Sako pinaturog idan. Anya? Apay nga asukar. Katadamat tayo karnet baka si datayaw. Ay na, di da amutag sida iti kasta. Mas kay kayat dati aglabay iti asukar. Mangantak hidayin. Nanay bang, alain kay man aninang tiputod ko? Ha? Ne, adda aya putot mo, Rodel. Kadimot saan ang makaanak di asawang. Tapadak abakutang. Psst! Tagtagalin na na. Putod ko itiruar. Anya, ay nagloko kan. Ala nanay bang, sikat timay sa aninang, anya. Ay katuan day talagayam. Kaano aya, Rodel? Into no may alawas ay nana. Ngam na sikri ito tayo lang ha. Dua kayo lang nga inala kaninang dito lugar tayo nana. Tapno saan ang mabukid? Wun, danag mun ayan. Saan ang matatismosan? Kun amok ti agidulay iti sekreto. Nagsapa kayo ngay may nanang. Diyak pa'y nagsweldo. Kasaritam ti busmaw, tagbalik ka. Ala umunti swildom anak ko. Tanay, awan gatas dagiti anak mo. Nanang, Rimawit dan nga gatas. Kun agbirok da iti naimas asidaun da. alang ron. Mabit lang takasaritak ti boss mi nanang. Parang i-advance nan nga ito disweldo. Agpakpakaasi ka. Nay, Eli Di mo ko mapampanunutan agong gundawayan ka anak ka.
Laglagi pa asyak ti mga awer kadagiti anak mo. Iso amasapol asyak ti papananti sweldaw. Wala nang. Maawatak dayta. Saan pa yung mga agis eskwela dagiti anak mo? Yung mapi akas la ka na yun da mabitin iti kwarta. Nabuslong da ka nung aggatas, fe. Anya? Kasla puwersaan na ka pa yun, Jay Inam. Ay, sorry ay liangam sa bali ti madlaw ko kaninanang mo. Madlaw ko nga minti ugali ti may sa tao ka at babaan ti tigtig na ikan pa nagsasaunang. Nakita ko nga min kan nangag kuno kasano ti panang puwersa na kan ka mga iti sweldom. Huwag nga rod. Ngam awatak latan. Ipagpagapok ka dagiti anak ko. Tay sukat nga rod ti mga wawir ka dakwada. Sa bagay, dakkel matkit di atulong kan kaday ta, Iso na lang, tapwersaan namat nga lang ang tisweldo. Ngauray saan ka pa yung nakasweldo? Oh, at iti regalok iti anak ko iti bunyag nga anak mo, Rodel. 2,000 na ita. Ay na. Nagsaya natin. Agyaman lang nana. Jaklaim pagaro pagalanti gagayam amang tid iti regalo. Una. Ngam, jaklaim pagano. Medyo bumagat-mat kaya man ti chicks mo, Rodel. Imbag man, tanaka-anak pa'y. Wala na. Ta minupusal baby ti anak mi. Anya? Talaga dagitay padak nga adan edad na ti type mo, anya. Well, ta nadungdungo kami nagitinatayangan nana. Nasikaso da pa eh. Una, kun, managayat kami abang bakit, Rodel? Meron nana. Ay, mari ko na ako na ta. Agkumari tamatan, nana ibang. Una, kumparay. Aywan, mari ibang. Itulog kang agawid ng madamdaman niya. Ay kat si kalata, Rodel. Kat magyamanak no kasta. Hello, Rodel. Mari ibang, mabalinta ka ditag kita? Ha? Apay, Rodel? Ako at ako man napatid nga ibakin ka. May ngamin o personal ti pangibaga iti dayton. Ay sige. Mabitla ang araw tagrubwata, pare Rodel. Ala, inumimon ta fruit shake in-order ko ibang. Naimas dayta. Agyaman na, Rodel. Anya jay ko nam nga ibagam kanya. Ako na-develop tirignakin ka idi intulod ka. Ha? Idi ngay naggapu ka iti bunyagan. Iti balay ti ina ti anak ko iti ruwar. Anya? Bang, agayatak mo kan. Ay na, di nakman paglulukwan si Rodel. Jak mamatay. Bagbagata na kang arman na. Kan, di mo't adan chicks mo. Sinina ako na dayjay bang. Sikan ti kayat ko ita. Anya? I love you, Ebang. Sinaak ti asawak, maklunan nak. Ay saan Di mo aramidin dayta. Takaasi mo't di asawam. Sapay padak abakutan. Aklunan na naroon na. Tara ilimad ta ti relasyon ta. Awan pang ibagbagaan ta. Rodel. I love you, kunak. I love you to kulamot na. Mayat kan, Ebang. Ay, saan ka narigat nga ayatan? Ngam, kasanong numaamuan ti asawam da ito'y. Kan uray di asawa. Ilimad ta kunak mo. Awan pang ibagbagaan ta. Awan to ti makaduktal iti dayta. I love you, Ebang. Sige man lang. Wunin, I love you to. Oh, yes! Agyaman kayo mga... Pautangan na mamut nga ron, Ebang. Anya mo dayta? Kaak-aklon ko pa'y lakan ka. Ngam kwarta adagos ti ibagbagan. Pasensya ka na. Nairan-ran na lang. Kasapulan na kiti kwarta. Naibos nga mintigatas di anak ko. Kit naibos sa anak mo't iti kwarta. Reng-rengen nak namin di inaanak. Ay,
Mano ayati ka sa pulam, Rodel. Uray 3,000 kumano da. Sige. Alaumon to'y karga ti wallet ko, Rodel. Yes! Agyaman ak, sweetheart. Nakapimpintas ka man. Nagamot ti rupang. Kas kala anghel iti panagkita. Nagkal na ka man. Ay, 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 ay. Di nakik yun. Ipang. Ay na. Kastoy kayang tirin na ti makiin na yan iti ubay. Jak mailadawan ti kinaragsak ka. Ay, kaslay sub-sub litirik na iditin ijira. Ano yan? Nakarin ka pa'y lang ibang. Maturog ka na, Rabiain. Ay, maturog ka ka din. Tal-alagang pa'y latito. Maturog ka kitin. Hindi kag puypuyat. Maturog tal. Payakas to. Kaslamadur mo nakbatin ang makikainda iti lakay. Ay, nagangdod mo din ni Punso. Ay, sus. Nagalas tiro pa na. Nangrunan mo kastoy ang matulong. Ay, permi magtikurarat tiro pa na. Inak man lagi tayo ijay bangir asilay. Ay, jak kaya't akaida to'y lakay nga asawa. Ada ak anak ka, tanay, naibusin ti gatas dagiti anak mo. Inton bigat pa'y latisweldo, minanang. Ibagam itibus mo taala ang itan, tanay, agawid ak matla kumanumadamdam. Ala, aguray kayo nga rudbi, tarimorte amo mi. Kanun gayam, amang ano makautang ka iti among anak ka. Ha? Pangusaran niyo iti kwarta? Igatang ko kuma iti kutsyon na kita anak mo. Tanaing pismutin tayo us-usaran da akutsaw. Sige. Padaasag to ti mangibaga ka ni boss. Tauray tayo nalakalaang tigatangan niyo. Madi ano dyan nalaka? Tanalaka mo't laang amadadaal. Nayunam ti utang manak ko. Ato yung tidaw-dawatim a kwarta. Sweetheart. Agyaman ak, sweetheart ha. Magkaktaping-ping mo ibang. Ay na. Basta ikarim asyak lang ti chicks mo Di na ko na yun. Well, promise. Sige nga ron. Agawid tat. Anya, nagbitin. Di tapay nag-date. Malumutan. Baliwan tantong ti agdate iti sa baling aldaw, sweetheart. Sige nga raon. Sikati makaam mo, Rodel. Ay busain, tigatas na kita pukot Di pa'y nagsweldo ni Eli aya. Naggapo ka mati jayan na idikalman. Inka man mat agtot bras punsaw. Nagtang sitis ang awmak. Ha? Kanagdigos ka man man. Nagangdod ka. Nagloko ka. Apayakas ta ka itan ibang. Ibang-iba ka na Nagbalin sa amot ka na sensitibo agong mau. Kita ang matdagita sa kamanay. Nakataptapaw. Kasta talaga na ita. Naanapan kami nagsemintaw. Sana may kataragaw iso akas lakataptapaw. Ayan ti gatas na kita pukot ako na. Awan ti sweldo di anak ta. Na-delay ka na. Aniya? Naimbag tanagawid ka anak ka. Ay, watatang. Kailo kong dagiti anak ko. Malasumrakan. Ay na, nasang patak ina nakaturog ng awan kadwada dito balay. Diya ka mauti na pananjay inam. Anya? Ne, kimutong dagiti anak ko, tatang. Kasano adi na kumutaong kat aglablabay dalay ti asukar. Takunamat jay inam nga awan may itad mau. Anya? Sana pud no day tatang. Kat no kanayon ko nga iti sweldo kaninanang.
Kan nakautang ak pa iti amo mi. Takanayon nga umay ni nanang iti trabaho mi. Anya, ay naglokon. Pangip-ipanan na nga ron nga iti kwarta. Pasaray dumawat pa'y kanyak. Hindi mo't makagatang iti gatas na iti ubeng kan na imas asidaay. Ni, tiyat tigayam ko iti sentro. Itaman pa nga tiyat da ito eh. Adain forward na picture ni nanang. Ada kadwa na lalaki. Anya, asinaw. Ni matrudel tatang. Ha? Kitaan nyo, agsinsinubo ta dito'y ladawan. Nat. Ay. Tiyawanan pa nga ina. Bakit na makigangantail? Ibagam tagpaysukan na ibang. Anya ti kayat asawan timpurward da aladawan niyaw ka ni Roday. Awan ti aklunag, basta agsinatan. Anya? Lalaki ni Rodel? Saan? Kayong ko lang. May kankansa na makmakatan. Sige, padasam di mang kabil kanyak ta ipapanod ka. Ay na, apay nga aramidem ti kastoy ibang-iba ka na talaga. Nukano abing makit ka, isumot ti panaglalakay. Ay basta, agsinatan, tasaan kan nga ayatan. Anya? Agsubli kayo kinitatapon sunana. Di yu sinaan. Ah, si kangarod ti pilya, Crudail. Nana, nagbalbaliw ako. Purnusa kong ti pamilya. Nauma akong nagchichiks. Isong agsinatan. Anya, ay bayadam nga rod dagiti utang mo kanya. Unto, nana. Inton makastriga kiti trabaho. Suray punsulakay, nailaw anak. Ang di ka madanagan, tawan na pasama kada kami kin ni Rodail. Nagkinkinibin kami laan, ngam saan nga iti bablay. Jak amaw no niya klase ti panagpampanunod at dakin kaibang. Bakitan kan nga maalam pa lang ti mangloko iti pamilyam. Suray, nagsina kami kin ni Rodail. Agbalbaliw akong, promise. Ay ayatan ka, punso asawa. Ala, ipakita mo nga raw ti panagbalbali mo. Wan, ikaray. Eli anak ko, pakawanan na kumamot. Suray, no inulbutan ka. Mala, urnusan yung tibagbagiyo nanang. Di kay basta mamati iti ibagbaga ti lalaki kada kayo. Nang runa no at da involve a kwarta. Tapagkwar-kwartaan da kayo laeng. Wan, pag nakmakday dyan na pasama kanyak, anak ko. Aga bruda, da kayon ti pangital ka kadagiti anak ko tatang. Tadya kon may talag ka ni nanang. Sige, awan pagdanagam ka na kita anak mo, Eli. Jak bye-bye anida. Agyaman ak tatang. Kat da kayon tumat lang ti pagpawitak iti kwarta. Ngala, sika ti makaamaw, anak. Punsulakay, nagpawitan dyan ta. Wait, apay aya. Ay, kwa. Mangtad ka man mo, titiigatang ko iti pulbos kan lotion ka. Ay, saan kan nga gusar iti kakasta? Kamangan nagpaaram ka manag. Ah, Makan, tigatangam. Ken gimatang ako ni tigatas na iti ubeng, ken abastaw di ti balay. Sikat aglutaw, tasak ti para palengke. ikanak nga rod iti igatang ko iti ice cream. Sige, igatangan kan to no madamdama. Saan lang ice cream? Gatangan ka pa iti kin-kinde. Basta di mo mabalin ti agigam iti kwarta. Nga oray piso lang. Nalawag. Dinak pinagigam ta asawa kiti kwarta, isumot lang ti pagpawpawitan danak may nga day jabro. Mawatak matkit din no apay nga aramidan na ti kasta, katita dadakkelan dagiti apukok, katagis eskwela dan. Alakastan, to'y pagayam mo, ibang. Alagagayam, ditaan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam, ibang. Dito'y drama tayo, mana!
Biana! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat Warinyornos para iti script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless kada kayo, amen. Manang Biana! Hello papagayam, matutudong aldaw iti tunggal maysa. Di ba kasaritan nga intay drama itakat manipod ka ni pagayam tayo prima, saan napudpuno anagan. Dear Manang Bianang, kagurgurak ti mawawagan iti manang anti wenno lola. Ta feeling ko, ubingak pailaag. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Ne, Nana Prima, na kayong magkayang ti masabat ka. Papanan niya na na. Nakamot na kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing ka mat. Ne, pasensya kayo, Nana. Katawunan niyo mo't kami ni Nanang ka. So, Nana, kunak ka na kayo, Ubingak ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakit kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo nga Ruben. Yamok akat senior citizen kayo mo din, akas ka ni Nanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siya, ubingak pay. Iso amanang kunam kanya. Ha? Manang. Kabages. Apay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Intan Meeting day? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mawa kita ang ti birth certificate ko manong. Ha? At dan ayatay birth certificate mo kabages. Addan kita taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, Prima. Pugpug tulaang day tamanong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, Uncle. Kaano nagpalit registration ni Nanang? Uwing, amok dayta. Ngumjak amo. Binaliwan na gayam titawin na. Ay na, pinaubing na di tawon na, Uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan. Ay na, jak amo man, Uncle. Agpapaubing kami ni Nanang. At dapay siguro balak na. Balak na nga. Balak na ang makiasawa pa'y kaapay akas titar aramidan na. Pati bado na, bado ti uping. Sas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarat akutil na. Ay, na, prema. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo matito isang store kong agjagjaging. Apay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y iswa sa anak basta mabanog. Kabailak pa'y ti agsublay ti mamidli mamanipod dito yaging kay Jabalay May. Ay, talaga lang Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta. Eh, kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Atoy. Ay, Itaam titawan ti panakayanak ko. Sa anak pa'y senior citizen. ay, itugtugot yun na tab. Certificate yaw. Wala. Ibulbul sa account tapno ada ipakita. No di na mamatay 50 plus ko pa'y laang. Ay, isoya. Manongaron nga titawan nyo tadta. 57 ko pa'y laang. Ay, ngam, in fairness, katahan nga madlaw na. Ay, thank you. Ay, manungay ti ang bumatawan ka. Kunak, 60 yan. Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Uwing kabages. Umaykan, agtugaw ka dito nagtugaw. Napuno ngaminan to, Jake. Sige manong, agtugaw ka latan di tatagsabi tak.
Umay ka kay dinagtugaw, prima. Saan ka, Rudan? Apaya nagdagulit ka. Si katirumbang agtugaw manaong talaklakayan kan. Naimbag kanyak, ta 57 ko lang. Ngam si kagay, senior citizen kan, nakapsutan, titultulang kan laslasag mau. Nga, kabalak tag sabit. Napigsa ti imak nga agkapat, manaw. Nana prima, nadagsan sa amat tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di palayaw. Nana ka manin anana kanya kon, Rude. Ha? Ay, sorry, manang. Manang gayam. Kabalak day to'y, talagaan. Nagpiksa kayo mo na, manang? Wen kasano ajak napigsa kat ubingak pay mat nga men. Kabalak payabag katon ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, manang, ta napigsa kayo pa ya talaga. Wen, Rudy, iso adi naktultulungan. Dagi jay dudoogan ang titulungan. Saan asya? Ubingak pa ititawon ko 57. No, dala agaram kanyak aklo na kadagosan. Makaadakak pa'y siguro itimay sa unodwa. Nanang, kaya kano ti mga nak iti kasar. Damdamagan jay gayim ko nga ang kasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan na nga agninang. Ay, sanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pa'y latakasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga nak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pa'y. Iba kami di gayam mau. Ta anak tulaang ti bunyag di ipasngay nanto nga anak da. Kabages, si mangpet kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapoy ya, bro. Mangtid kano iti ayuda ka lagi ti senyor akas kada tayo. Para kada kayo Nek, apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kaya umay kalata Kay supay ti itid gatulaw. Ano ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Puwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmano ak nana. Day, sino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagja gayamaw. Anyat karga jabag na len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laang dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglaklako iti online, nanang. Buy and sell iti badbado. Anya, nagpintas man. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamadla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na itirupa na. Naging pis magyarupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kiday. Damagan yun to kwa na, nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan nana, sabon laeng. Oo, nga ta. Jak pa'y sua balasang kaw. Promise, sabon laeng nana, kan sunblock. Jak mamate. No di kay mamati ak makamu kayo. Ngam agpay suti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarek kan sunblock. Digdigos na kiti agayam. Naggidandaman na nagdigos. Pa'y amasapul nga agidan na nga agdigos Ay, iso gundawayak man ti sumrag dito'y siledadwa. Kita man ti gamit day dyan nga Esther. Imposible nga wan usarin na iti rupa na. Adda ka day. Hindi nala siguro kaya't nga ibagam. Dahito ti pagabasit. Lokatak.
Amangan mo adda dito iti sikreto nga usarin na iti rupa na. Kunak tuhupay kat. Adda kunak tumat. Anya nga ay, di nakita ka on na gito'y gamit na. Angam na Anya nga dagito eh. Tsak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rudan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit dito usarin na iti rupa na. Iso anaging pis ka nagpudaw dya rupa na. Ha? Ay sus, nalpas na nagdigos. Rimorda ni Jabanyaw. Ay sus, makita dak dito yan. Isarak ka na gusto ito'y bag. Ay, agawak ti rumor dito yan. Ne, nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Kwa. Kwa. Diyak pa sa pulang tayo walis. Kunak no adda dito eh. Awan dito, nanang. Sige nga rin, naksapunan ni balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Kasabdan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Wen, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat akon. Wen, friend. O sige nga rin, nanang. Incoming. Sige. Apay akanayon anak ka long sleep kasi ka ista. Apay di ka mapudutan. Sa anak ngamin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang, nana. Nairwa makiti atidog ti manggas na abado. Winangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na pisto'y bado. Rimuarin na giti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo na kabagis ko. Anyaman nga tati umay na ibagan na ya. Umay matla makimarmaritis da ita. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalaptan! Ada kukaan! Apayaya! Kabagit nila ko ba? Sino dyan napintas na sa ngailiyaw? Kayem ni Linday Jay. Apayaya! Nagpintas mo tan. Nagkinis de rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis kabagis. Ibagbaga na lang nga awan. Ngam adda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo da tao. Ay nakabagis, bakit kan? Dapat lang ganas mo magpapintas mo. Bakit nga ibagbaga mo? Sadak pa'y asenyor. Ngam bakit kun namakit din kanya. Anya nga rog nga kay baga? Ubeng? Mala. Ubeng no ubeng? Makapabadtrip ka mo manong. Dadaulam matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Dahil sa air ba ng tirignam? Nagrabaw arasaw ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay baga manong. Tanay, adapay aramidag. Nasaya at magtanakapanawin niya kabagis ko. Ay, lukatak man kit di na gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo na gito'y. Uray nabangsit. Ito effective. Ay, mangkasayak ka na gito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Iso kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gaya mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Imposible Ala na. No kayat nak di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Adan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Adan, iso adikan mang namnama itigayim ko, Rudy. Ayan daling kintigayim na kabagis. Rimwarda ka di manay.
Digdigos da. Nagdidandamanan. Wan, apaya? Apa tunggal umayak. Maira na nga agdigdigos da. Kat pasaray agidandabay. Apay kat agayam da nga raw. Ne. Anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang pita ba? Pagpapu daw. Makigtot kan to. Takas to kan Esther ti kapu daw kan kakinis ti rupak. Nakarkaron to nga umubingak, Manong. O anya, naprusam ka di amin nung ditabukot ko, Len. Win Esther, agbado ka. Ay na, ay makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka matan, tain tamanan aglako. Leg, kita man to'y rupak kan tenged ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay dayta. Naglabasit mo nanang. Huwag nga ron. Naapektaran sa payon ti matak. Nasakit. Kanay. Limtag to'y tenged ko. Anyat inkabil di taaya. Ay, ikab-kabil ni Esther iti rupa na. Anyang ikab-kabil. Katawan mo't ikab-kabil na itirupa na. Ada! Tay nga'y pagpapudaw na. Dagito'y maday. Ha? Ala! Katno dagito'y pagag-agas na iti good-good na dagita. Anya? Good. Winanang, at dagagatel na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amuni nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay! Papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay! Sana mabalain. Makaakar ti gagatal na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka? Dahil dyan nga ang good God, wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo. Kat patpatgakmat ni Esther. Apa naka-face mask ka? Kat nagpodot ka ba, guys? Masurunak iti dahil dyan nga Esther. Ginudgod matgayam. Inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apumanawan dito'y balay dahil dyan babae. Day, ano kasta? Bado na dagitan nakasako, di tayan kiri daw ya? Wan, Manong. Makaakar iti gagatal dahil dyan babae. Nanang, Nasayata da kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka, Esther. Nga masapul apumanaw ka dito'y balay ta makaakar ka. Ha? api nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita ang matinapasamak dito'y rupa kang tengad ko. Nay, No kasta nga rod, itulod kon ijay lugar da, nanang. hello, Len. Apay, ayan mon ngay. Kunam nga itulod mula ni Esther na di ka mat nagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Dituyin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numaakaran kay tigagatul na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ang mamagsina kada kami. Anya? Kulak to mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bages. Apay, di ka dumlaw, iti kinasingid da iti tunggal maysa. Ti salod sa, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't abadlaw no asino kadakwada? Ay, Manong. Inaklon ni Lin kanyak. Jay ka anak kamtilak yan. Anya? Ay, jak pulos ni namnama tikas jay ngay naramit ti anak ko, Manong. Kinilaat na ti ka anakam. Ididamo, maditirik nak,
itinamwak a kinatao ti anak ko. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, inawat ko matlaang kat naawatak ti anak ko. Sa anak matan na nagfilfiling ubing, tanami risko na imimnas gayam ti agbiag, ma-enjoyam ti panaglakay wenno panagbakat mo. Alakastan ti pagayam mo, prima. Ala gagayam di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam prima. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. In your nose para di script ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyana! Manipod ka ni pagayam tayo nga ador saan napudpud no anagan, tintay drama itan. Dear Manang Biyana, inlaklakay ko ti kinamanugal kan kinartag ko. Nasingpat tinatumpungak nga asawa, naulimak. Ngam oray asino mat siguro nga asawa, nukas kanyak ta asawa na, adalat tay tiyempo amapunwan, kat agpatingga ti pasensya na. Rogyak nga rod ti agsalaysan. Oy, Ador, agreeing ka. Ador! Ne, aldaw gaya man. Malampayan na. Kita mantait suraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka nakaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka matmaturaw. Mangilngilaw tangiwat mau. Anyangay tait suram. Apay, ayan kuya. Ada ka nga ron dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sabay, makatulog akbay. Agawid ka, antay jabalay ti pagturugam. Ay, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumrek ka. Ada ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na iti agsapa. Ah, napananda ipag. Ay na, napandamanen ijay piyestaan ah. Mapandalakit di manen makisugal. Ay, awan man nga ruden ah. Ipaabak naman andyan naglakwan mi ti Irek. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Awan nga ron ipag. Di naman kayat nga ipaigam ti kwarta kanyak. Ay na, awan man nga ruden ah. Sapay kanayon amaabak da di akabagis kaw. Pagayat na mutlat ta ti makisugsugal nga uray kanayon amaabak. Nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo gamawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumot abagbagaan nga maawan dengdenggan na. Ay na, nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin ah. Apaem no kasapulan. Bareng mangrik na. Ipag. No pampanoy-nuyam akanayawn, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na, ipag. Nasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Eric Ador. Awanag, narigrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko nama. Di ka aglibak. Ijay piyestaan tinagapuam saan? Ay, wag. Umyak nakisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Eric kunak. Awan nga rod, nariglag. Asas, Aglablabas ka na, Dor. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, Ruar. Surutan nak. amaya, ano tararamitan? Umay ka ditoy, Ruar. Ta ditoy ti pagisparingan ta, Dor. Darasam. Hoy, kapapaindat ang aramitan ma. Nagpigsapay mo tangiwan ma. Awan bibiyang kau. Uray mangngag ti sangalubungan ti panagapata. Kastoy ti kayat mo, Ador. Ha? Ha? Nabayagan na panahon na nagululi makak. Nasingpetak nga minunay kan ka. Ngam ita, Jakon kabailan. Napunwa na kun Ador. No di ka pa'y lagbalbalew.
Gibusa kunti amin ko! Ay, sana! Ay, po, nakakit din. Ay, umay ka. Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kitaan datang nagiti karuba. Agkari ka nga ron nga agbalbalew kan Ador. Tano di ka agbalbalew. Puurak ti balay ta. Agyanak iti unag kabayatan ti panagpur ko iti balay ta. Ay, na. Saan man atila ibagpaga? Ala, uwan. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Idya ko nagiti bisyo. Promise. Ala, Nana Karing. Nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly di Kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da. Apapaan na ti kapsat yun. Gusto lang dayjay nga inaramid na. Bareng mangrik na ye kapsat ko, Beya. Nana, aglablabas nga minaw ti kapsat ko. Gaputan na singpot di asawa na. Agramatan nga agbisbisyo. Lakayon ngam sumanursor payla ang amapan agbisbisyo. First time ko nakita ni Nana Nelly anagungot iti kasjay. Ay, gusto mo't no inaramid na ti kasjay. Tapno agbutang di kapsat ko. Bareng agbalbaliwaw. Nele, bakit? Adda ko maibagat? At yaday ta Ador. Kwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapan taaga patamanan. Italaang may... Italaang nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga, saan mo saan? Ulay ka magtinilay. Itay ka pa'y lang at dito kusina. Ngum di ka pa'y gayam nakalutaw. Pabisina ko. Mabitla day tuyen lakay. Kan kita mamut dagiti waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan may. Wen, dalusak to no madamdamadagita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka, igiddan mo ba din? At ibang dalos ka dagiti waram dito kusina. Nang rona dito lababo. Anya day tangay. Makapaturmot na kitaan. Maala, wanan, umayan. Dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko ba't nga ibagat ikas taking ka? Ngam kaslawan, ding gamay. Ala, agawarab! Dali, mabisin ako. Maulaw akong itinakaro abisin ko. Ngam, kastoy nga asawan. Ay, pupuudot manenta saan anapagustuhan. Jak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Ay, nyamot na ito alatingan. Nagtangkay. Di mo linuto alimbak. Naluto mati ko naklakay. Naluto nga. Nagtangkay nga raw. Unay nga mina na. Sakbay nga adawam ti lututuam. Tik-apam pa'y nga umunamat. Ano naluto? Nagtangkay to karabasa nga inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon taysot naluknang. Gusto na ang mati ko nakno siya. Eh, awang pagkala sa mga kun oray ti inapod. Nakusay! Saan analinay? Gusto na ang naluto mati ko nak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Ay, po. Roko da mga anay pagtiluto ma. Tapno saan ang makusay? Mala, pasensya kan lakay. Ado, kabagis, umayak man. Eh, tumanon ka kabagas. Ay, lalaki din di diyang asawa kaya. Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom, kabagis. He, dahil diyang asawa ka. Di natatarimaan ng taglaba. Namansyaan mo ti bado ko. Ay na,
Makangigman ka na kaya babae. Puntak man tikas taulan. Nagbasit mo din aba, nagtipangungtam kan kwa na kabagis. Ay na, nudak ungtan. Agrum na na. Bakitanan, hindi na mo dahil aramidan na. Ador, Kita ba atong badong na ay. Naman kanan. nailaok siguro iti di kulur abado dayta, iso naman tiyaan. Di nakidiam mo, nadandag iti badong ka. Paliwawag na yung asawa. Paliwawang asasawa mo. Eh? Kano nagsingpo ni Nelly nga asawa? Paliwawang ko ng kiday. Naggagat pa yung asawa. Una na singpay ka nagagat. No di na talimaan ng titrabaho na. Awat servina. Ado nga rod ti mga papal kan ka. Tanaulimak ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa? Ajay laag marmari taster aramiden da. Kas na ijay ipagtanga asawa ti kabsat da. Ha? Lawat da ijay anay kamang. Jak kursunada ti ugali na. May mayat ni bakit mo tanaulimak. Nagagat pa. Iso adi mo ungungtan ni bakit mo tanasingpag. Man-mano tikas kan kwa ng asawa kabagays. Masurunak nga raw titikas ding style na. Pasig ang palpak. Karamin lang kabagis. Nele bakit? Mabalinti sumurap kiniparidan niyo. Income makipesta iji kabangibang a barangay. Ay saan? Ah, Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. ito lang. Bakit? Ay na! Basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Di kayat mo, mapan ka mapan. Awan pa'y linanga na mapiyestaan. Iso alading itag, no saan ka apalubusan ita, Ador. Alamat din na bakit? Nagpintas ka pa ikat. Ay, uray anyat ibagbagam. Di nakmartsukan. Basta di ka mapan. Padasem ti mapan taagapata. Agtalawak. Panawan ka. Ador lakay. Agninong kan agninang takano iti kasarinton Sabado. Anya! Nagkula! The Fred kan Hilda. At to iti invitation card. Kita adanagan ta dita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ah, He! Impakada da pa'y mo't kumanga imuna. Taras todos ba't nagdya at tao? ha, Naggawan kad nga urbanidad nagdya at tao. Awan babay da. di ka katagyaman ta inala dataan ni ng kaninong. No siya, kayat ko. No siya, mandak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang dahil ta. Siyempre, kapilitan agumatang ka iti regalo. Aramidin damat ang negosyo dahil ta. Upat kwarta na kita sa tao. He? Unay kan aya. San man akasta ti bagbagam? Saan ba't akapilitan ti mangtad iti regalo? Ay nakapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagadaking ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas matan anay lista tinagan talakay. Nili bagay. Oray umunakan to nga agawid no madamdaman niya. Anya, taapay. Maudi ak. Ay saan? Agidan ta nga agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan ken programa. Sumaruno ak midladagos bakit? Nakita man nga minin di kumparim nga Agpartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbatay, Ador. Ay, Masapol nga istriktuan ka ita. Tanay, lumaklakay kan, ngam di ka pa'y agbalbalew. Iso nga aganos ka. Nili, agawitan. Ne, di ta pa'y nalpas anangan. Basta agawitan. Ibundaris ko talim masaan, di ka tumakda dita. Apay manan aya. Basta agawitan. Wasa! Wan, sige, mabitla nga ron. Garamping at kagigya babaya. Ganatigit ka.
Anyat pagkaskas ta am ay ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko alam, jak na si putan, tinaramid mo. Inagkam ni Susi mo. Kun naging narakop kayo. Anya, Ah, ay sus. Anya nga inagkan nga ibagbagam man. Nagbeso-beso kami laan. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kat, apay apagimunam dayjay kat bading dayjay. Uray man baling. Talalaki lat ta dayjay. Ador, Adulat ta digiti badeng nga gusto ti babae. Kasla ka lagpipisin iti lalaki. Adak lang arudon nga asawam. Makiin pinagagkapela iti sa balay. sa bali ti agag, sa bali ti beso-beso. Parehas mas lalay ta. Agasam tayo ta. Nagdakat ti rupa yaw. Ila, masurunak ang makalagip. Dumanog aksandang. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay kat pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagida ahildakin friend. Inalalad na tapay lang amin. Aninong kininang di anak da. Ala, di kan agpabasol. Lipatan mo tinakitam. Ulitag, pasensya ka no nakibeso-beso ak kaniso si Mau. Kasla kayat kung timangdangran ko stilangan. Ay, ang pupudot manan. Amuklatan di ba kagapo? Basta saan ang napagbigyan ti asawa iti kayat nagharamidan. Ang pupudotan. Agam, ano sakon? Tinapatag. Sardengan na, dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night ija bagatan. Ha? San pa ay ana itabon dyan na tayo da? Naipuspaon, intun bigat ti tabaon. Iso nga inta makilas night ita. Imunan na iti card mates ta ija. Ay, kastaya. Sige nga raw, taagpakada akin di bakit ko? Ay na, di ka nagpakada, ta sigurado di nakapalubusan. Ha? Ay wala na. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Isungag libas ka. Kaya anya nga iti ibagawan no ipambarko apapanakbare. O di ipaga mamapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na, kapoy. Ah, sige. Wait. Urayin na tungarudan ija kurbana na pare. Di ka umay di balhay. Tapno di na ka makita ti asawa. Pare. Agawan pare. Oo na pare, tanay na bartek ka matay. Oh, kasunod na mabartik eh. Nagsasawa mo, nagiti kay alam ta. Inabakdan di kwarta. Agawin tan, tanay, hawanan, ti arak. Ay musay. Itulod ka pare. Ay sana pare. Kabalang di gagawin na siya pare. Kabalam ka na. Gawa na! Akot ba? Ipag, saan na nagawid ni Ador Iderabi eh? Madanaganak. Anya, ang mga nunaturong ijay labayan. Saan na pa ni Jay Lamayan? Tako na nga ag-overtime nga agsibog iti mula na. Namdimat nagawid din. Anya nga agsibog. Kano nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, nukasta. Naglibas manen anapan nakisugal. Ing kalakitaan ng ijay ipag. Tama nga no naturong ijay idirabi ay. Wano saan, amangan no agsusugal dapay lang aging gaita. Auntie Nelly! Auntie! Yang kalador! Ha? Oh, apay ni Uncle Mau. Nakita mi iti sirok kirang tay, agas asaw. Natin nagkaloy dirabi. Anya, kumustan? Ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagna, ante. Bakit? Ewanin? Di ako makapag na. Natukol ka no tito lang. Tisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera. Bakit? Pakawanin na ko ma. Ay, jak amo ti sawagkan kador. Kasla kayat ko ti agriyaw iti napigsa.
Mapanugak lang. Iswasaanan. Hindi nagsinsinaan Hindi nagpampalawan nila. Kasi kaso nakwan. Tulungan lang. Niling asawa. Pagkawanin lang ko ba? Ayatan ka asawa. Kasi agpalpaliw ako. Kapilitan nga agbalbaliw kan tadi kan makakunail, loko. Papanam nili ba kay? Ada ka sa rejelaod. Tinakman makisala. No kaano abing makikat saka makisala? Wen, taagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mamut ag-relax. Agawid ka nga ron anagos, Wayne? Depende No maimasak ti makisala. Di uray parbangon kamin taon nga agawid. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mo. Gawatem tulad taditan. Pati danom kanagas mo at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din. Wen, pinakawan kan. Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Takayat ko ti ag-relax. Ay na, naglamin man ti panawanan, Dudong. Panaglalamin man nga minan. Agulas ka alakay. Awan sa bali nga ulas aya. Ha? Ni, apeng agbiro kay ti sabali nga ulas. Itamang pay. Sigud mga agkakaulas ta. Nang pupta ulastan. Mangirwar ka di sa bali. Kano kalablaba da ito'y? Na minsan la na usar. Basta mangirwar ka iti sa bali nga ulas. Tadyak kayat ti adda ka ulas na. Naa. Abay, di na kayata nakaulas, Dudong. Mangtid kakit din iti ulas. Nagaduma na sa umon. Ayan na eta siya akong ti mangirwar. Tayo nakman maturog ija sa alasan. Apay, anyat sagsagitam ngay may dito'y balay, ana. Jay anak yo Di na kayata kaulasan. Kandi na kun kayata kaita. Anya, apay, nagapa kayo, aya. Saan mat? Ngam bigla mo lata na kas Jay. Kasla timam na mo kanya ako na. Anya, At dan sama chicks janak yun nanang. Naminado nga may nanay tagtagainap ko dayta. Kan kaslag parparik na kanyak. ay. Alala, bayam takasaritak tuman jay anak ko. Palot putag anaimbag. Kunak no asino ti rabrabi ingag tuk-tuk-tuk. Si kamu gaya manak ko. Alala, umay ka, subrekan. Yaman na. Apay, naggapwam, rabrabi ay. Nag-overtime mak iti tabahok na. Makituro ka man pwede iti balayo. Apay, ikagaway. Saan? Masatutak na. Makituro kak dito yan. Lamasapak tulang agawi din kumbigatan. Aywan, adagayam ipulpulong jay asawam kanya. Apay kanaw, adi mo kayaten akaulas jay asawam. Kanya mo day siya babae. Pati dagita, ipulong na kada kayo. Ura, sino mo siguro nga asawa? O sigaw, nagkakaulas tayo. Takala at adinan kayat, di makikaulas kin ka, ay talaga adumlaw ka. Ura, siyak mo't ano bilang. Uma ko ni ti ugali dyan manugang yun na. Kano nagsingput jay asawam? Nasikaso ka na kayaw nga aga-ama. Wala. Nagngiwa. Managatap pa. Marabyanak labasit. Nagadoon nga ibagabagana. Ay gagangay na Naagdamag siguro no papapanam. Kanayong kamangaminan na marabyan. Kain, amangan mo no adda kinapudnaw, tiat at hapon na kun ka. Ay, awan anang. Pangasiwan mo. Tadiyo kanunungan di manugang yo. Tapno saan nga agruam nga agatap atap. Ngam, awan babae. Awan nga road. Awan nanang. Nagturo kami di rabi Dudong. Ay na.
Paulit-ulit mo dahil adamag. Sinong batak lang aro di tayo? Ijay balay na nanang kunak. Apay nga ro na di ka nagawid di derabi eh. Apay naturog kay Jay. Narabyan ka siguro mananan niya. Iso di ka nagawid dito eh. Apay nga yakas takamot kan dudong. Talaga nagbaliw kan. Ala, panawanak dito yung tagsukata ko. Malaa daw akong iti trabaho. Mangan ka pa isa ka rumwar. Saan eh? Napsugak. Nagkapiyak ijay balay na nanang. Makitam, pati mangan dito'y balay, di mo pa'y kayatan. Iba ka man tagpay so, dudong. Maumuma ka kadikan niya kon. Saan atila damdamagam? Makarengreng ka. Sige tani, aldawon. Matrapik ak tumanan. Ha? Nasapa ka ba nila, Dodong? Jenny, I miss you. Mabitla ang tairikap ko tiri daw. Ang mga no da makakita ka dito mo yun. Awan overtime mo ita. At ako ma, nagpakada ako manan. Takayat ka makadin na. Agyaman nagtuto. Ha? Kaano nga min aya sinaam di asawam? Live-in partner mo, kunak kuma. Tadi kay paimot nagkasar. Umak nga rodan kang kuana. Si katikayat ko akadin na, Jenny. Ano pa lang marutiar aramidon. Sinaamon ajag gurang a live-in partner mo. Uy, talaga sinako. Timing lang, Jenny. Namnamaag day tahan. Well, si katikayat ko ay altar. Si katikayat ko akadin na itagnanayon. Nukasta, ikasar na ka talaga, Dodong. Uy, ko lang laro. Isungag sagana ka, ha? Taapa man ang masinaak ni Ana. Ikalay sa kaadagusan. Lakay, ang pagpapain sa day anak ta. Pag ko naamag, Ta idinaturog dito'y balay. Adda kain inawag na iti cellphone na. Kat sweetheart ti awag na. anya? Kan saan basta agatap jay asawa na. No, awan panggapwan na nga agatap. Tida pa'y lang amin nagkasar. Nuko na mga agbababae. Apay pagkasarim ida. Di mas narigrigat ti kasta. At tadwa nga anak dan lakay. Anawain takit di jay anak taa. Tanay, kaasay dagiti anak na nukas jay ti aramidon na. Kaasay dagiti apo ko talakay. Nanang, tatang, agbakasyonak. Ganda kayo pala ang ti pangibili na kadagiti anak mi kiniana. Nay, apay, papanam anak ko. Kun pagbakasyon. Abay, di mo ikuyog ti pamilyam nga agbakasyon? Saan, tatang? Agbati da. Pagbakasyon am aya anak ko. Basta adayo a lugar nanang, tatang. Ang mga dwalawas ko ijang agbakasyon. Iso ajak pala gawid ija balay. Kumustayon to dagiti uping, ha? Nalagaro na. Basta ibat siyam ida iti allowance da. Takaasi damay. Wen, da kayon ti pangital ka kiti kwarta. Tadyak maitalag ti ni Ana ti kwarta. Ah, Ni Ana ti pang tidam ta iso ti asawang baraw. Ang mga pagsugal na lang ti kwarta, tatang. Nanang, ha? Pagsugal na. Kaano pa'y ang nagsugal jay asawam kat nagsingpay? Awan bisyo na. Apay nga yapat padak sumutin jay asawam anak ka. alakit din. Alaan yung ti kwarta, tamapan ako. Diya akong nagpakadakin ni Ana. Da kayon ti makamu amang ibagakin ko na iti panagbakasyon ko. Apay nga yakas jay anak yu, tatang. Napanak na iji palengke ngam dinardaras na magaya man tinagimpake. Pagbakasyonan na kanungay. Di namat imbaga balasang ko. Damdamagan may, ngam di namat sinungbatan. Kaputa di na sinungbatan. Di yung matin pinilit nga inam mo. Ha? Kung konsensyan yun sa mga minti mading araramidan ni Dudong. Nay, saan mo't abalasang ko?
Kano ka na yun, may abagbagaan di anak me. Apay nga ron na kasi na ngay. Basta pumanaw lang tanong kay kaya na. Agpay susabang kami tinabayagan nga atap ko. Adan babae dyan akyo. Tinasaya at awagam. Tadamagam no sa dino ti ayan na balasan ko. Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Time block na kun dyan akyo. Anya? Tiyan mo na, nagpakasyon na. Ngam di dalaan mo at dito'y dagos mo ti papanak, Jenny. Wen nga. Namdi mo pa'y lang amin imbagat yagpay suka ni Ana. Ibaga kumapanawa mo na. Kat dito yung dagos ko, di pag naitang. Ay, saan ah? Sigurado amang riribok na jay. Sapay apera na jay babae. No kasta, makalawas mo lang na agnaid dito. Makilan to, Jenny. Ano ano, dito ko yung tipagyanak na tagtunayong. Oh, agyaman nagtutong. Talaga kayang alaw na. Unay, Jenny. Kahit nakitam ni Dudong, ijay opisina da. Uwan nanang. Adan nagdamaga ki Jay. Saan matgaya man nakabakasyon iti trabaho na. Sana pud no ang nagbakasyon ti anak yun nanang. Anya, kahit pagturturugan na nga rod ngay. Dayta ti sumaruno at akwatag nanang. Ha? Mapanlakit din tay atap ko. At da siguro sa balya pag-awidan na. Iso at akwatag dayta. Matatao, Jenny. Adan sa sangailim. Awa mo tam na maag-asa nga ilik itahan. Asino nga ro detangay? Ay, bayam, inaklaangin kita. Tama nga no tay landlady dayta. Ayan ti asawak. Ha? Dodong! Oh my God, ito eh! Dodong! Abay, honey. Ha? Abay nga taka dito'y Ana. Hani tarupam! Anay ko. Ana pa nga asim ha. Di ka agis skandalo dito. Kung nagtupay kat, di husto tinabayagan nga atap ko. At napapaim! Ana, pagsasaritaan tayo din na sa yada ito. Pangasim, agkalma ka kuma. Apay nga raramitam ti kaste kanyak, Dodong. Anya tinagbasulakan ka. Pasensya kan. Nga may mayat na sinatan. Tasan kan na ay ayatan. Anya! Wen manang! Aklonem ko matigasat mo ka ni Dodong. Awan mabalin mo, tasan kayo nagkasar. Awan kamat mo kan ko na. Di ka sumanao! Tasana sikat ti kasarsaritak! No dagiti anak ta, supurtarak idaana. Bastag sinatan, tagtikan ay ayatan. Kasanon dagiti putot mo no kasta Dodong. Supurtarak mo ida tatang. Jak mo ida baybayan. Ay, di ka lamaas yan, kadagiti agiina. Kasta unay a panagsangsangit ni Ana. Anyat mabalin kong hay. Jak mo't nga rod ay ayatanin ni Ana. Apay! Anyat kinayat mo iti babaem, ha? Ubing, kan adayo anapimpintas sa atang. Napudaw pa'y kan sexy. Awalan, naulaw kan Dudong. Inulaw na kadayta babae. Ay ayatag ni Jenny tatang. Isuti ka laysa. Ay, sinayang mo ni Ana. Nagagait nga asawa ni Ana. Nagagat mo't ni Jenny ah. Kan nasingpad. Awan makunayo kin kwa na, nanang, tatang. Bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Agawit na ninyo balay na nanang kin tatang ko. Ijayin ti pagnadanta, Jenny. Di nak nga tarautan jay asawa. Mabutungak toto. Saan? Kabutang nakday jay. Kan mo isa, awan karbangan na. Tasan kami ang nagkalaysa. O sige nga Rod. Tapno makatipid ta iti abang. Angin, kasla masadutak mo ito nagtrabaho iti mall. Makabandog mo't ngamin dag sales lady. Agmal-mal naman nakatakdera. Ala, di ka nagtrabaho. Tas yaklat tanti manggad, ha?
Sige nga, Rod. Ang yaman na ka. Ang tagibalayak langan, Dodong. Ipamaysak ti mga sikasukan ka. Ne, apay ngay asika ti agin innaw ba kay? Sika lang arudan tinaglutaw, sika apay ti agin naw itinanganan tayo. Anyang ti kukuan di manugang mo. Ha? Diyan mo. Nakaidama rin ijay silida. Ay. Badin ti kastoy ang mapaspasama ka. Kasla isupay ang ti ilutlutuan dito'y balay. Di pa'y tumulong iti trabaho. Uy, nga Rod Ibagam tuman ka ni Dudong. Tapagpagaan na ti kabarbaraw nga asawa na. Papanam, Dudong? Pinag-ikanita lawans na kita anak ko, Jenny. Anya? Asan? Iti anya agapupay lang kam-ida iti kwarta. Kat nagsina kayo lang nga Rodan iti nada. Ha? Yag mo ti kwartam. Ta ipawid ko ijay lugar mi. Siyak ti rumba nga pang tidam iti sweldom, Dodong. Jenny, Agtungpal kay ti kayat ko. Wano? Agsinatan. Agawid ako ni ijay lugar mi. ay saan ha? Saan ka di aday tasinsinat ibagbagam, Jenny? O sige. Di akon ikan iti kwarta dagitan anak ko. Idulin mo nga ruden ti kwarta. At iti kwarta. Sige. Ta ipawid ko ijay balay. Kasapulan dati kwarta ijay. Kan, wen gayam. Mapatan to ijay lugar mi ha. Tayam amu ka kadagiti dadakkel ko. O sige. Kaano ta amaban, Jenny? Apay ngay takala nga gawid, Jenay. Kan ururayak ti pawit mo kwarta ngamjak mauray. Di kalamasyan ni tiamam. Lakayan ngam kapilitan ngagtrabaho latta. Tapnad na pangalaan may ti kanan may. Kan kang runaan di amin kanan nagitang nakmaw. Ay na, di kayo nagunget na dakon. Kadwak ni Dodong anobyo. Iswa jakon nagpawit. Ta alaakon dagiti anak ko. Ay ka nasaya, tunay ano alamidan, tanay. Marigatan kami ni tiamam. Alamidan na 5. Ha? Katwanan Lukas ta. Agdali mga anak mo, Jenny. Uwin Dodong, anak ko ay di kinabalasang. Agduduma ti amada. Ti inauna, sabali ti amana. Ti maikadwa kan maikatlo, sabali mo ti amada. Kat dagiti mo't maikapat kan maikalima. Nakabalod ti amada. Ngam sininaak idaaminen. Anya, kunak man no balasang ka. Kat balasa kang muta talaga. Nagana ka kabalasang. Saan lang kami namadlaw nga danak ko. Ta, ubi nga ka nagsiko. Anya, Apay, maupay ka na ya. Di na kun kayat. Tanaamuamon nga adalima nga anak ko. ang kukwa. Sabat kiti. Naklatak-laang, Jenny. Kat, anya ngay. Okay ka dilain kin ka no ikuyog tandagiti anak ko. Kaasida nga min Dodong. Ngam no di mo kayat. Agbati aklangan dito Tapno maasikasok ida. Ubing da pa'y ngamin. Sige, ikuyog tayo dan. O sige. Ngam saan nga ije balayo ti pagawidan tayo. Agsubli tayo ti sigod adagus ko. Anya, di agabang tayo manan. Katanya nga rod ngay. Wana. Diyak ngamin kayat akabalay ti man nakibiyang akatugangan. Kan, nakamisuot da ka na yun. Ipadlaw da launay adidak kayat na manugang da. Ad payat tsak kayat ti da Nagbalino na maag ken ayat jay anak mo nakay. Agasum ngay talima asyuman na. Iso timang biag amin kadagijay. Kasanon ngay dagiti putot na ken ni Ana. Saan ngagpampanunot da ya, Dodong? Masuportaran na dagiti saan na aputot. Kamjay mismo aputot na. Di na pa'y maipurwakan iti kananda. Anter samo nga minjay anak talakay.
Kat madlaw may ngander di saya janak ta. Pasurot iya sadot nga asawa na. Aga brodak nanang. Tadi ka manganan no jak ag trabaho. Tadi mo't mangtad apulos di anak yu iti para kadagiti anak na. Ay, hun nga rud Jay ke saan na apo tutayin di supurtaran nan. Kasanaw dagiti apo kaw balasang kaw. Pangibatsyam nga ikadakwada. Ibatik ka da nanang ko Uray tadda tay burido kakabsat mi akatulungan da mga sikaso kadagiti ubing. Ala. Agananos ka anak ko. Ako pasensya kan Gapao iti aramidon ti anak may. Ada kasapulan dagiti ubing iti pagadalan da. Toto. Yeg mo ti sweldom no nakasweldo kan. Intun bigat pelayang ti suldok, Jenny. Okay. Mapanak nga ro di opisina yung intun bigat. Ta siya kung ti mangalay ti sweldom. Siyakton, Jenny. Itad kumalakin ka apaman ang makaawid ak. Ay na, jak makaura yan. Inak makitsenda no bigatan Awan karga di ref. Kan aywan, awan gayang bagas tayon. Ingkan to dumawat ka dananang kan tatang mo. Ta adu ti bagas da. Adu ti rikda. Ta imbis sa paggatang tayo iti bagas ti kwarta. Paggatang tayo kit di iti masapsapol dagiti ubing. Sige. Mapanak to, Jenny. Nakapakiskis kayo, nanang. Wen, apay aya. Bumuludak man pa iti bagasyo. Nasukat ako kung nagkakwarta. Na, apay. Naibus manan, tay inalam idi na panalawas. Nagbiit ang maibus ti bagasyaw. Takasanaw, nagadumot ti pakpakan ng anak ko. Agasam ngay talima, asyuman mo. Sa mainayon pa jay sadot nga asawam. Di kayo nagsermon, nanang. Tanya nga kat anak mo't dagi Jenny. Ken imbilang kumutin idangan lang. Masya na kadakwada. Masyan ka kadagitisaan mo aputot. Ngam jay mismo aputot mo. Di mo pa'y ida malagipan. Di mo pa'y ida kumustaan, may. Inakto daw asin ida no madamdama. Tayo nak iliwan ida, nanang. Kasta no kasta kumapay la ide o di nagmayat kuma anak ko. Ala, mapan kalata. Bareng malagip da kapay dagiti anak mo. Ni, awan nagsasaura. Di ko na yun. Jack makadlaw? Ay, di nakpadpadasan na. Isumatla at mga abang. Tadag sasaor. Jenny! Ha? Ni, Dodong, apay nga da ka dito Isumat la nagbit amay gusti kwarta. Ta isugsugal mo ti itid ko keng ka. Ahap kwa, italaang nga, Dodong. Italaan nga. Nabayagan nga impagadang agsugsugal ka. Ngamjak laing kang kano dagit idandanon da kanyak. Ngamput no gayam ti bagpagada kanyak. Ala, agawid tan, Dodong. Ijay balayan ti pagsaritahan ta. Dodong, pwede kang kulas. Naglamin. Kan sumango ka man kanya. Ayan dagit idaddo mga ulas. Jak kay tad nakaulas na. Ha? Naglawa mo ti ulas ta? Sigod mo't ngagkang kaulis ta? Mga lakay ti may isang ulas ko na. Sige, mabiit lang nga ron. Dodong, kano ngay nagkasarta? Saan ang ti kasar? Anya? Kunam, ikasarnak. Iti dayta. Ngamsan itan. Manugal ka magayang. Kan marigatan ako namang biyag kadagit anak mo. Iso nga isublim itan kadagit itadakkel mo. No kastamat laeng, panawan da ka nga roden. Napatpatag dagiti anak ko ngamsika. Di pumanaw kayo no kasta ti kayat mo. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Ha? O diwan? Day talagayam. Ha? Pagan ano ka kumangay? Kwarta laeng ti kayat ko ken ka?
Si Mangpit kanon ni Ana. Yung kapasyaran mga no adda pa'y tsansa maurnos ti amin kada kayo. Tuwan na kata ni Ana, nana. Maawat nakpay nga ta. Ay pagsaritaan nyo imbag dayta, anak ko. Agpakumbaba ka. Agkid daw ka iti pamakawan, anak ko. Naimbag nga oras mo, Ana. Si Kamagayam, Dodong. Nakaumay ka man. Kumusta ngay? Kastoy. Nasaya at latamat, Ana. Si Kangay, kumusta ka? Hey, sweetheart. Who's that? Why won't you let him in? Ay, sumrak ka, Dodong. Sino di foreigner dito o nag-ana? Asawak, Dodong. Sumrak ka atay, amo ka. Ay, sana. Dami kang papanak. Nalipatan. Sige, Ana, mapanak kon.